Paulay siya ta pre. Ha? Basta man kapuya. Pre, pati buka ata ba ani? Asa man to dalon ni pre? Pwede ning dalan nga gi-implement ron basta man magnuta. Gani pati ng magnuta kami sa mga dalana po Mapay way dalana na lagi. Katulol ka dire pre. Wala pwede ka matulog ka pre. Di kini ba? Amo prasa din niya ipadala ko di mo ani. Asa din nidalo na to? Amo ti mo, igo man kadalo ni. Bahala ka asa ni maabot ni basta kay dalon lang na to. Prasa din ni siya. Mintag makasakay tag motor rin pre no. Bahalag pilitihan lang na to. Unsa pa motor diri nga pati mga bagnuta po diri. Saan tayo? Maginene baklay? Ali lingkodan sa tani taas pa bitong adlaw. Amo simulan pre. Dili na. Sure ba? Lingkod sa ta. Kuan ba? Pirada. Saan? Lingkod sa ta diri. Oh. Pag nay mo agi nga motor, pilitihan lang daw yung tabla o kita pod. Magi mo agi mo. Pila kay tabla ni previous tabla pre. Kudo ko balo. Natay mo agi mo diri nga pati may bagnuta pre. Dayon tag naa gani pre kay para di na ta mahagog baklay. Kung sa abay motor agi, wa agi sa motor diri. Di kini pre gituyo ko nagpadala sa imo kay himuon na akong kuan kanang akong gabason ba nya kana bitong board sa ring. Board ring? Oo. Kadag ko ani mo ni ikuan nimo? Gagmayon man siya pre pikas-pikason. O may nagpantay po no dako gamay. Sige lang pre kaya ra ko na mo nang gipadala ko sa imo ha pero layo-layo pa to nga mo apod. Dayan nyo ha? Oh. Ikaw lang guro ani oy. Duha lang ta kay di man ko kadaw kaning kuan duha ka buk. Pag motor mo agi dito, may maginin na tagbaklat. Naa lagi na pre kabalo ko pre nga sa isa ka adlaw di gyud masipyat pre nga na isa ka motor nga mo agi. Pila ka buok balabal diri, daghan ka balabal diri. Pero naa day hustler dire pre isa ka buok. Hustler? Oh. Kana nindot sakit. Agian jud kana daw ang tawanan re kanang drivera na agian jud nagbagnutan. Di gyud na mo agi dalan. Ano man, unsa po da? Tungod sa Castello pre, di gyud siya mo agi dalan pre kay kuan walay lisod. Dito gyud sa lisod. Munang Kita bagnutan. lisod? Oh. Munang sa bagnutan mo agi pre. Awa nang tawana pre no? Ay, mo gyud na pinakakuyaw pre kay matod pas mga tigulang dire pre. Mo gyud na pinakakaraan. Ambot lang kun sa putya tinuod basta kay ang ingon sa mga tugal mga tigulang na pre. Mo gyud na pinakaster pre. Dili ah? Oh, kay kana daw tawahan natin. Nataon na atong 1994. Ay di na Oh, 1994. Muna pinakaster pre. Why ka dinahay pre? Way ka din na. Why ka dinahay bisag danlog. Aw ni dali. Bisag baha pre agian. Ha? Oh, bisag baha agian. Agian? Oh. Kuyawa ko na. Kuyawa Okay na, na. ato kay testingan ron pre. Pakargahon na taon ning tabla ug kabalo ba. Kuyawa nang tawana pre. Abot-aboton lang sa nato pre ha. Asan mo sa pre? Likod-likod Dili magkramagi. basta kay dire ni siya tig-agian pre. Tanawa ko niya ang agianan pre, way guide. Pero Awan dire kay siya Preo. tig-agian. Kuyaw kay pre no. Dire Kuyaw siya kay Preo, tig-agian pero way guide. Gani, tingala po ta. Mo na pinakakuyaw nga kuan dire pre. Mo na pinakakuyaw nga driver dire. Skylabber na pre. Way problema na pre kay ang plate ana mahangyo ra na siya pre. Mahangyo ra? Mahangyo ra. Pre. Mo na akong ganahan pre nga dire ta nag mo nang gituyon ako pre nga dire ta kuan kay kanang drivera pre magpahangyo rag plate. Hanyo ra aw. Gamay ra ang iyang paplete sa tuwa. Pre, magdugay man kayo pre, maginene tagbakle pre. Unya pa ni pre. Basta pre, baklay-baklayan lang sa ato pre. Pero hinay-hinay na atong lihok pre ha, kaya para ma-absent ta ba? Ikaw good. Una pre, una. Pre, kadali lang, murag na ako'y nadunggan motor pre. Asa ron? Ano pre? Hoy! Para sa. Ha? Hoy, dara. Dara, muna kay. Mo sakay? Mo na pre. Moni. Ikan mo Mone. magpalaplin, Nang mapangkaan lagi mo. ka lagi na pre. Ate ni mo? Dire ayab na to. Ayad ni mo? Pwede pa sakay me? Tabla og kami? Ayaw, Pwede pa sakay me, tabla og kami. Kamo tabla og kamo. ayaw lang Pwede. Ayaw lang pasakya ba kay. Lisod kay dalan ko naglisod na magani tanya daghan kay dala pasakya ang panimo. Sayang kay ba? May na lang na ba? Ay na lagi gigot na kay diri gamay kay imong motor unya. Tanaw gud na una pay tabla duha ka tablan niya na pa duha pa ka tao. Nanay. Maglisod ta na unsa ko na to ni ron niya. Tanaw ko nang dalan na to diha umay siminto ni nga lubak-lubak ra man itong dalan diri. Nanaginot ta ba? Ikaw bayad atong utang nga bukas dito sa kuan. Kabalo kang nanaginot ta? Ito nang tulpa ka punan pa. Dili kang pagkausap ka. Sige, sige boss. Ayaw lagi. Ayaw ba kay pati nang kuuta na o. Boss, pasakay mi boss, kapag Ani, ibakle boss. anak ka, di ko musakay ba? Magbakay ko ba? Dili ka Pasakin mo na sila, di ko musakay. Ay sige kuan ba? Dali Ay, dili ba? good! Kabalo na bitaw kagamay ka na imong motor, kabalo naman ka na. Kama na lagi na. Di man na pagpasayruan imong motor, ay nasig. Ya, kaya ya? Kaya lagi okay. Dili, Why dili. problema? Pasakay mi ba? Ako'y Ayaw bago. na. Labi ay tabla oh. Kaya Ayaw na. kamay na kay basic ra kay na. Sige. Ayaw. Ayaw. Di lang, Basic ra daw. di lagi pa kay. Tanaw, Pasakay na, maglisod boss. ka anak ron. Mga tuba Asa ka ni tira mo? sa unahan. Master ya? Sige, diri mo ka kinin niya boss. Lisod ka anak ron. Sabi mo pandal sa kuda. Dapo nang duha, sigsamok-samok. Kabalo na bitaw. Disiyos daw diya, day. Wagi ko, day. Ito ka, day, oh. Kabalo ka nagkarga nilang tabla nga. Kaulo na nila daw. Ano paglasta na niya? Babag lang, babag?
Ibabag na nga ninyo. Ano lang, ana. Pasaan na lang na ninyo eh. Pwede, ispugan ya, kamay. Ya. Dali lang ya. Basta lang tara ko kuan ako. Iya. Yun na dia. Sabi, lisod yun kayo, Chris. Muna. Ay, kaya ra ya? Kaya ra? Kaya sir. Ayo lagi nih. Ya. Emok lihok dia. Oo. Tanawa ning trabaho nimo. Naunsa na niya kung tilisod kayo. Ay, sa puyo ba? Tanawa gud naon naglisod naman ganita tanawa Ano na. sir? Kaya rin sir. Nawagan sana. Unay kaya, unay kaya. Pamugambog pa. Ay, sige na ba? Unsa ako na kapag tigog kusog aning sige kag banha Sige, niya. sila kargaha, sila kargaha, sila maiyab nimo. Sila kargaha diha ha. Kaya sir? Kaya? Sir. Kaya. Sige, alig-alig niya. Sir. Ano na bitaging na bitaging Sir, kaya, siya. sir. Dili karga-karga na niya. Kaya? Kaya lagi, Sige, wait sila problema. kargaha diha ha. Sige. Sila kargaha kay Disarens na, baklay ko. disarens na. Kargahan na sila. Kana silang duha kargaha kan Disarens tabla na, kargaha sir. kanya. Disarens Sila na, sir. iyab nimo kargahan na sila Sir. ha. Ay, sige, pang Sir. asa man ka? Boss, try mo Paul, Sir. Sila gani kargaha diha kani. Disarens na sir. Boss. asa man ka? Sir, ang imong motor sir. Oy, ang motor. Oy, sir. Dili ba? Kuan na. Sir. Alig-alig makakargaha to. Ali ba? Baklay ra ko. Say maayo ane prank kung magbaklay lang ta prank. May pa kay para dili tumabot ba? Unya Kay sila. kuan ba nabalaka man gud ko prank kay nag-away biya tong masa mag-uya prank ba? Biyaan biya Pwede tong. daw to motor. Ha? Mga pwede daw to motor. Ya kisa may mo kargaan ning duha ka tabla. Ikaw bitbit. Adi po magbaklay lang ta prank. Bakit lang talo? Basig mag-away sila ba? Magbulag sila. Kuya baklay pring oy. Polis sa tabing. Asay maayo prank og dalon lang ta ng motor. Kay Motor? ang tabla atong ibilin. Kiin namin tataga kay nang dala tong motor no. Wala mang tag-iya. Kita na dala ng motor. Kabalo ka mo-drive? Kulo oy. Dala prank. Okay, sige.